Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyami, mga babayami, nagusto mga bangsami, lalayon di mamakinag sagi ang kaya programa tano ko Ramadan na sanrakan wagi ang kuto maanaw salama kalilinta din na kapipia ginawa. Mga pagariyag yung kaya oras tano na aya pagusayin tano nagyang kuto ikapat apinto si ikudita no di kapagusaya ko kita busyap. Ayaman na ini mga pagarian nagiya din susumpat o itano di kaklas makapantag ko siya magi ikapito. Agi ikapito a klas tano ugay na ya pugusayin tano nagyang kuto al-babu rabi. So pinto ay kapat ayamambu pagusayin sa nagyang kuto al-qaba. So kabayo di si iko bulan na Ramadan. Ikadua pagusay nun na so kapamuasa ang mga sunna. Na ikatlo nagyang kuto makro anta aka haram aka puasa. Ginani paman na matatago sa giyang kaiya al-babu rabi. Mga pagariyag yang kaiya talo na mapakaya dita no lakayan ugaid na kapakaya magaitan wa may sa break time makasumbayang tano sa luhur na iteros tano agiyang kaiya pumagusayin tano kaantan waya mapasad sa giyang kaiya dipan na kauma o Idil Fitr. Sa manay mga pagarya na ayabu malalamba sa giyang kaiya Ramadan na anto na ini talo gawi anta aka dua gawi ang malalamba sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Na penabenaran tano'y mapasad tano ang kaiya kita asyam. Yang kaya paganaya masala na tigo mga ulama. Qada'us siyam. Ginan so kabayo diutaw ko kaya bukaan yan puasa ko Ramadan. Na yang kaya pagkabuka sa iko bulan na Ramadan na duwi ni. Paganayron na mga tao aya kaya pakabukan yan na adna ujurian. Ando man yan namanya ujur. Paman naswaga may Islam na gira so tao na adna ujurian lagi duka pelayalayag anta ka kasasakit na kepakaya pembuka agyang kutua tao. Ikadua mga tao na agyang kutua da abanian na ujur. Naguda as sabab. Paman na kambukan yan na pembukas kanian anta aka tau di din mabebaya puasa. Nah kepakai sisianan si iku mga bangsa tano anta aka pamilya tano din na mismo. Na kailangan din na paman na igira agyang kutua di puasa na maranir ka, masih pagka, pamilyang ka, tunganayin ka. Nagyang kutua basta asumarata na isu paroto. Na ay isugu nagyang kutua mapia. Tigo mga ulama, amay ka makabuka agyang kuto Muslim sa mga gawi is iko bulan na Ramadan daaban yan ujur. Ipaganaya pugusayin tano amiyo ka ada ujurian. Da ujurian na tigitano da na sabab. Paman na lagi du tao dinian kabubayaan nagyang kuto balas wallahu subhanahu wa ta'ala nagudin yan ikil kagyang kuto mga siksa
Bilui wallahu subhanahu wa ta'ala ipangangalakian sa iku mga tao adi ipanggalabag o di na di pangungunutan. Na anto na ay sunag yung kutuwa lagi dutuwa tao. Ada aba niya na ujur ugaid na da pusa. O di na di terang. At tigiya na iman to na pusa ko na mapita na di ako pusa na di niyan di bayabay anag yung kutuwa di ini ang di kapusa sa giyang kaya bulan na Ramadan. Ad na ketuunta at tigiya na asar kakapta na pitra ag yung kutuwa puasakan na miya muasawon sa telugawi itaman sa pitugawi na sulambuon na din yan din pamuasay. Ketuun tano, si kung mga pagaritano, daabat tano saya susugatan ugaid na adenap kesimata atau apya si iku mga kadundu si iku bulan na Ramadan na pakiilay niyang penadiskan niya na pusa. Sama na agyang kaya sagad agyang kaya Ramadan na dua kataud na pamaaki miya sima kanun agyang ko tuway sound na siin sa agyang ko tuwa nga amin na ronde na dimbema oy dimbema siya kiuto na paman na anto na tuwa paman na lagi dutua apya so kaprespituin kasi ko pagaring ka Muslim nagurespeto si iku agama Islam na kiyad ang kaundin sa kaya oy na piyaka wan utua betad. Adem penaisa paman na mapupuro nagyang kaya mapupuro sa mga pedian nagyang kaya saun na paman natin teman yan nagyang kutua sigupan yan na misigupan na mga kadundo to si iku bulan na Ramadan. Naman ito mga pagarya apaman na uway din ako di ka pusa na lambaing kau nagyang kuto respeto si iku agama Islam na ayamala na pagadating kaki so mga pagaring ka Muslim. At ikatawan na kayo niya di sila ni mamuasana saka na pakiilay na ka di ka pusa na ginan mga pagarya. Na tigo mga ulama yang kuto ataw miyo ka di pusa ko Ramadan na wajibun nagyang kuto kapakataubat yan si iku Allah. Taubat ka pagariya si iku Allah. Panganiyang ka si iku Allah. Nagyang kuto paman na kaya bukan ka udi na den ka kapusaan na baka masusugata ujur. Wayastaghfiruhu nagu paman na pangani sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ino to? Ipaginagang ka, sagiyang kaya deng kakapamuasa, sagiyang kaya bulan na Ramadan, nagusumiyang ay po sa bulan na Ramadan. Tigo mga ulama, agyang kutuadang kakapusa na jurmun adim, niya kalala utua paman na kadustaan. Wamungkarun kabir, miya kalala amungkar, piyaka sisingay utu agyang kutuadang kakapamuasa. Naman utu mga pagarya, malaadusan nagupya kasi singay agal bekag yang kutwa di kapus agi yang kutwa Muslim. Anto na pani malalamber ka. Akababaluin ka Muslim amay kag yang kutu Ramadan na di ko na pemuasa. Na tigo mga ulama paliugat na yang kutwa kapakataw batag yang kutwa tao tubat si iku Allah mamanganiron sarila nagugyang kuto bayad kauto gi katelo gi pugusin tanong yang kaya kabayad sa kada kalagyang kuto kaya bukaan yan si iku Ramadan upama ko dan yan nakapusay na sa pulugawi mambu bayadan yan sa dun sa kada bilangan nagyang kuto dan yan no nakapusay na kada kalden mambu paman na bayadan yan. Tiga penuh mga ulama agyang kutwa kambayo dinian sagyang kutwa dan niya kapusa ko Ramadan huna alal fawr ala sahih min aqwali ahli ilm na ayako na kailangan panatigo mga ulama nambayo dan niya to sa penambutan niyan. Paman na tigitan wa ande ni kabuka iron makapag-itutaw na kailangan din na makapuun na mamaya dagyang kutwa tao kagigyang kuto kaya bukan yan na kanabas kaniyan na murakhas
paman na tigtanwa kanabas kaniya na piperoy waga matanwa Islam sagyang kutua kapakabukanian o di na kaya bukanian kada abanian ujar wal aslu an yuaddihi fi waqtihi na ayaman natigo mga ulama apakaasal nagyang kutua tao na pemuasa nagu itulay niya nagyang kutua kapamuasa sagyang kutu orasyan aya orasyan na Ramadan na inutumbuka na kagiyot kaya bukanian na atigo mga ulama alal faur aya kapakabiyadian na gyang kutu penambutan niyan di ko pa kayo ba paman natigyan na siya ko doon mamayan siya ko padaulan-ulan di alal faurati mga ulama na tanudan wag yang kana na kukuman wag amatan wa Islam ayawas siya tanu si ko mga bangasatan wa di pemuasa na pamuasakan waki mga pagariya nagupaman na pagwasiyat ini wa ginawa niyo naman miya kada-kada mga Muslim adi marumasay miya kada-kada mga Muslim di magamal sa miya maka pi amal sagyang kaya bulan na Ramadan inu qautu di pengasigi sirani dapat ipengasigi tanu sagyang kutu mga galabekiran mga pipia na miya kalala alimu agyang kaya bulan na Ramadan bulaburo nagyang kaya Lailatul Qadr kunin tanu si ko Allah tawfiqan yan sulang ulanguan o mga bangas sa tanu mga Muslim paman na isira na pemuasa nagu lagi du diran aargaan nagyang kaya kapamuasa lagi du paman na diran aargaan nagyang kaya bulan na Ramadan ayad na kapsugod kira nagyang kaya Ramadan na lagi du kapsugod kira nagyang kuto mga pada mga ulan-ulan lagi du ba kanaba ipapaliugat wallah agyang kaya kapu sa iko bulan na Ramadan hilaan tan wallah nagu tawfiqan yan sa mga bangasatan ikadua ku sa itanu nagyang kutua miya kabukaan na ujriyan kate paman nagyang kutua muna na daw ta ujriyan nagyang kain na adna ujriyan tigo mga ulama alagi tuba iadna haidian ikadua bai nagyang kutua adna nifasian anta akagyang kutua tawap ke sakit anta akagyang kutua tawa di malayalayag nagina ni mga ujur paman na ujur ini bagay o agamatan wa Islam paganayron na haid nifas ikaptalo nagyang kutua marad kasasakit nagugyang kutua kapalayalay gagina ni kapan o di natigong mga ulama susala kausan mga a'dar mga ujar paman na piya kay uwagamatan wa Islam agyang kutua kapakabuka agyang kutua tao na ayabu apaliugat sa agyang kutu lagi dutua tao nagyang kutua al-qaba paman nagyang kutua kambayadian kanabas kaniya na makaptubat nagumakap ko mga ni sarila ko Allah kanyo man na yan na masusugat sa kanya na ujur sagyang kuto kaya paka bukan yan udah buwag yang kuta ujur yan nagyang kuto tao na pemuasa sa kanya agyang kuto muna na din paman na da ujur yan na din na pemuasa nagyang kaya paman na ikadua na ano man na yan na masusugat sa kanya na ujur nagugyang kuto kambayadian natin kong mga ulama na kanabo na may papaliugat alal faur gyang kuto kasembutan yan sa gyang kuto kambayadin yan sa gyang kuto adan yan nakapusai bidaw to gyang kuto isa kagyan alal faur mas sambut din tigitan mga gagaan nakabayadin yan nagyang kay nabigan wagamatan wa Islam sa oras sa paman na ipung sa gyang kuto kapasado Idil Fitr na taman din sa gyang kuto kaumap man nagyang kuto isa Ramadan piraw to paman nagawi nagupiraw to ulan-ulan nasan sa kambi din yan sa giyang kuto kaya bukaan yan sa giyang kuto Ramadan sa kanyan na mauujur sa kanyan digo mga ulama ugaid na sunna agyang kuto kasambutan yan nun paman nakanabo ni papaliugat agi ayar ko mga ulama na tigyan na bala ala taraki ila Ramadan il-akhir kapakaya tigyan na pakaumaan yan sa giyang kutwa isa Ramadan pakaumaan yan na sa manuto na aya last kambiyad yan na giyang kutwa kaumaw Sha'ban kanaba niya man napalapas agiyang kuto isa Ramadan ugay na pakaumaan ni anon kapakaya pakaumaan yan sa giyang kuto Ramadan isa
tigitan wa ulan-ulan na Sha'ban. Tigo mga ulama, ugaid na sunna agyang kutwa ka panambutan yanon, wa yustahabbu ta'jil bil qada agyang kutwa ka bayad agyang kutwa taw. Inutuwa tigo mga ulama kagiti kagaan agyang kutwa kipukaasan yan sa agyang kuto paman na bayadan yan. Paman na mapiyaman bu o sambutan kagyang kutwa kang bayadin kaon kagi paman na minipuka sa akad nagyang kuto bayadan na ka nagugyuti kalbudian sa eko tao. Kagi paman na may alayam as kanyan di pusa. Tigo mga ulama kapakaipan. Agi ang kutwa tao, nagi ang kutwa kapakaurin yan sa agi ang kutwa kabay. Din yan ako, dan yan nakapusa eko Ramadan, na din yan nakatawan na kesugat sa kanyan, ang mga balamban, kapakay kasaparan yan o di na makaalang sa giyang koto paman na kambayadian, kapamuasan yan, paman na lagi dati mga ulama o kasasakit. Lagi do kasasakit. Di ka katawan. Kapag kasakit ka, nading ka din nakabida na giyang koto kaya buka nakasagi ang koto may ipos Ramadan. So tigong mga ulama at tigiran na sun na agyang koto kagaan, agyang koto kabayadirun agyang koto tao. O pamagatigong mga ulama, o pakaurian yan nagyang kuto kambayadin yan sa gyang kuto kaya bukaan yan ako miyay po sa Ramadan taman sa miyawma agyang kuto ikadu Ramadan. O to paman na Ramadan na yan na aduna dan yan nun kapus kaya bukaan yan nun. Nadadin na bayad taman sa miyawma agyang kaya Ramadan ikadua. Na anto na ibitikan o agamatan wa Islam wa kana lahu udrun fi ta'khirih. Paganayro nagyang kuto akiyaw mau Ramadan ay kadua na ayadan yan nakapakabuyag na adun pa na ujurian. Tigita no paman na miyakaw tunay ni masusugat sa kanyan na ujur sa giyang kuto adan yan nakapakabuyag taan istamarra udruhu sa lagi datigong mga ulama agyang kuto ujurian na kupaganay Ramadan nagyutud ni mitataros taman sa miyakaw ma o di na paman na miyakat talundugag yung kutwa isa Ramadan fa alayhi al-qada ba'da Ramadan ithani na ayad na kapakabiyadian nagyang kuto ikadua kaipos agyang kutwa Ramadan ikadua yang kutwa kaipos Ramadan ikadua panganin tanong si Allah sebutan wag yang kaya kapugusaya tanuro kalagi do di mata tanuro pipia oy na ino kakuminta ka no saan ba alanganin nagyang kuto akap sebutan ni ron. Uway, upama ko alanganin na tunay ini komenta ka no saan na tiga alim puruman yung kagyang kanan na pagusay na kaon. Puruman na kan. Amay kagyang kuto ataw na gyang kuto daniyan na kabayadi ko paganay Ramadan na miyumapman nagyang kuto ay kadua Ramadan nadadun na makabayad sabab saan na ujurian. Tigo mga ulama, may tataros na giyang kuto ujurian sa giyang kuto di niya nakapumuasa na ayakap pakabayad na tigo mga ulama na may po sa giyang kuto ikadua Ramadan. Amay katigo mga ulama, kapya kaurian yan na giyang kuto kambayad niya nun sa giyang kuto kaya pakauma agyang kuto ay kadua Ramadan bigay ri ujur sadaaban yan ujur giyang kuto kagyan na tigitano ad na ujur yan giyang kaya ay kadua pugusayin tano na daaban yan ujur paman na dadun na bayad taman sa miya kasud giyang kuto ay kadua Ramadan fa alayhi ma'al qada it'amu miskina an kulli yawm na pagkabayad sa kaniyan ugaid na makapaganapan naman to sabutin tanong giyang kaya sa iyo no mga ulama paman na des kaniyan buyad, taman sa miyaw maagyang kutua Ramadan, nagyang kutu lagi dutua tao na ayabiti kanon tao, biti kanon wagamatan wa Islam, na buyadan yan. Sa giyang kutua paman na kaipos o ikadu Ramadan, sa giyang kutua kambayadian na makapaganas kaniyang pan sa umani salungan, na sa katawa miskin. Umani salungan na sa katawa miskin. Sa manuto, na upama ko lima gawi, dan yan din ang buyadi, na paman na lima miskin, paman na mapaganan yan, nagupaman na
kebidan yang penuh tu. 10 nah lagi dulu tu apa man na 10 amis yan ujar na dede na bayad taman sa miya kauma agi ang kot miya kasud lagi ang kotua ikadua Ramadan. Tigo mga ulama kenapa misya syarat sa giyang kotua kapamayadi kupaman na da kapu sa iyo tao kaya bukan yan ko Ramadan nagyang kotua at tatabo paman na tigtan wa tunu-tunu din o paman ko telugaw iya paman na dan yan kapusay kaya bukaan yan na kanaba syarat akan biyadikan na telugaw iya tunug-tunug kapakaya di pelepasan natin kita no pusa kay manto mapita na di ka pusa kapakaya paman na pusa kas isagawi ikaw to paman na kanaba ho namin sa syarat paman na tunug-tunug agi ang koto kambiyad agi ang koto ataw gina ni kapiyawagamatan wa Islam kanaba kanya napapaliugati sagyang koto margen kabiyadi si iko puasa. Tigo mga ulama kapakaya gyang koto mutafarrikan makambebla-bela gyang koto mga gawi kambiyadian fitro wallahu subhanahu wa ta'ala faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra sa tao padrakano aya betadian na kesakit udi na paman na di melayalayag si iko Ramadan na gyang koto kadakal akya bukaan yan ko Ramadan na bayadan yan si ko mga padagawi koto. Tigo mga ulama aswallah na dan yan syarat na gyang koto kabayad ko mga gawi at tatabu tunog-tunog walau kana syaratan nabayyanahu subhanahu wa ta'ala kaupama ko gyang koto kabayad ko paman na kaya bukaan ko Ramadan na syarat agyang koto at tatabu paman na tunog-tunog na swalla na perkara ya ganian si erkatan ugaid na daa dalil sa manuto na miya pakayagyang koto kapambayad o mga tao sa api paman na makambebla-belag agyang koto mga gawi makambebla-belag agyang koto mga gawi miya pa sa tanu agyang kaya usayan tanu sa agyang kaya kabayad ko bulan Ramadan perumahan akan buka para tuna ini sabutan tano pia-pia. Paganay apakah bayad nagyang kutu ada ujurian. Yang kutu ada ujurian na ayar wagamatan wa Islam na makaptubat maka pagistighfar pakapangan ni sarila si Allah pakabayad. Ikadua mga tao nagyang kutu na ujurian. Tigitan wa kesakit di melayalayag ba iya haid agu ba iya nifas na ayar kiran na kabuya debu ayar kiran na kabuya debu ika pa teluay no sa itanong nagyang kuto paman na suramabanian miya kabukaon na tigitano daaban yan ujar na paman na dadun na bayad daskan yan din na bayad sa giyang kuto paman na kaya pakabuka okay po so Ramadan taman sa miyaw maagiang ko to ikadua Ramadan na aya bitikan to na pakabayad nagu makapagana pakabayad nagu makapagana na ikadua mga tao nagyang ko to paman na adna kaya bukaan yan ko pagana ya Ramadan na mauujuras kanyan din paman na tigitanwa may dadayon din may tataro sa agyang kota ujurian taman sa miyaw maagyang kota ikadua Ramadan na agyang kota tao na napakabayad sa kanyan ugaid na kanaba makapagana gina ni samaray sa agyang koto piyago sa itanong sa agyang koto al-qada yang koto al-qada si itanong tumugalin sa agyang kaya ikadua al-mas'alatu thaniya mas'ala ikadua as-siyam al-mustahab tigtanwa paman na mga sunna di pusaan kauto mga puasa di pusaan pagisuka po sa mga pagarya na tigtanwa dua aduna paman na paliugat nagu aduna sunna so paliugat nalagi dagyang kaya kapusa isag yang kaya bulan na Ramadan so man mga sunaon nagyang kaya pagusayin tanong agyang kaya pagusayin tanong agi kapiyawagamatan wa Islam
paman na ini bala yan sa giyang kutua mga paliugat agiyang kutua mga sunnah kaan di makakumplitwa aguan di makatetarutupa agiyang kutua mga simbetano si iko Allahu subhanahu wa ta'ala si iko da tanurumpan na kapuni na sila manakanagiang kaiyang mga bangsakan na di mamakinag sa giyang kaiya live tano lagi di Muhaimin Anwar salam rakano Raisadatu Amala salam rakano si Rafi Balindung, salam rakano Hamdani Sarif Abu Bakar, salam rakano Saninsan, Iyad Sultan, salam rakano Mahdi Didaagan, Abul Mangumpia, si Matski, si Ummu Hashim, si MM Manarasar, si Madali Ima, si Indi Jamal Malawani, salam rakano si Nasmar Sarif, si Rasid Luntua, si Junaid Munawara, si Jihad Magumnang, si Haji Ansari Alauya, Saima bint Maryam, si Dayamuna Subu-Subu, si Guldin Malawani Saripa, si Salima Abbas Samadani Nasruddin, Nursyida Shuaib, Ulania Sulaiman, Sapia Ali Musa, Abdul Jabbar Ampang, Jamsub Makabuat, Nurhaya Alib Hajja Nisrin Unda salam rakanu Sianti Alia salam rakasan San Maba si Nurhaya Alib Aguso mga pada mga bangsatan wa dimentay sa giyang kaiya liftan mga pagarya dudan tan wagi ang kaiya mga sunna di pusaan o mga tao mga Muslim ko Ramadan kay pus o Ramadan gian ka iya tunay ini kapusa sunna na tantu din na kumala ibalas mga pagarya naman nagyan ko to hadithu Nabi tanwa Muhammad sa tawa mamuasa yawman fi sabilillah paman na isabugaw iya gian ko to kaya pamuasa niyan narakwa Allah ikhlas agyan ko to kaya pamuasa niyan na awatan wallahu subhanahu wa ta'ala agyan ko to buntalian si iku apoy kunara ka jahannam sagiyang ko to paman na 70 ragun paman na iplalagun na tigu paman na tigu giyang ko to mi alu sagiyang ko to ata alawala mo giyang ko to hadith na giti paman na ki alu yung Nabi tanwa Muhammad anta ka paman na 70 kharifa paman na giyang ko to yuto paman na 70 ragun paman na kakuwatian sagiang koto kakuwato buntalian sagiang koto apoy kunara ka jahannam na tigo mga ulama pad sagiang koto hikmah wallah nagugiang koto alimo iyan si ikum mga oripanian na biyaluin yan nagiang koto paman na tataw mga sunna lagi dagiang koto mga paliugat paman na swalla na biyala iyan nagiang koto paliugat mga sunna antunay hikmah wallah na an pekala agu paman na kumani agyang kutua balas paman na kekuwa agyang kutua diunding gelebek naman yuti Peter o Allah Peter o mga ulama agyang kutua dikang gelebek kau tahu sagyang kutua sunnah na pekau manuto sagyang kutua diunding gelebek paman na kumanan nagu pekala agyang kutua balas kekuanian wajabran linaqsi wal khalal alladhi kana yutra ala al-faraid nagyutupan kita rotop sagyang kutua mga faraid paman na paliugat ada kata rotop yagyang kutua tao naman ito paman na makaumas mga tao sa alungan na mauri na udi pagkaapas agyang kutu mga galabakiran paliugat paman na lagi do samboy nga paliugat lagi do Ramadan paliugat udi na su zakat paliugat udi na su hajja paliugat udi na antun asa na paliugat na antun na ipakataroto po na susun na niyan paman nagyang kutu amiyang ang gagalabakiran na sunna nag-YouTube man ni paman na kaya ipaguman sa giyang kutu mga faradu danian kataratopi na tigo mga ulama amya kapia-pia agiyang kaiya paman na akan gilabak sa mga sunna kagi paman na so paraid mga papaliugat tukamil minan nawafil na kitaruto po nagyang kutu mga sunna sa alungan mauri so mga pagariya agiyang kaiya sunna na ditanwaya indirainon
tunay ni pakandakalan tano. Uway. Lagi dia mga pagarya na miya kadakadakal kesimata. Lagi daya Ramadan na anda din kapaka sembayangiran sa Aisyah. Paman na itundugiran o nagyang koto tarawih na ditsira na sembayang sa 2 rakaat sunnah oriyan nagyang koto Aisyah. Naman to mo untod siran din na nayaw nira nagyang koto imam sa kitindegnian sa gyang koto sambayang tarawih. Imo ko to di sembayang sa 2 rakaat sunnah. So mga ulama na tira na kailangan na makasembayang karo sa 2 rakaat sunnah. Na mga ibarat buwan na ng mga pagarya. Pagana nga sunnah di pamuasaan na tano din niyo. Aya kada kalagyan kaya pagaluin tano na walo timanai paman na sunnah agyang koto kapu sa iron. Pagana iron agyang koto akapu sa kung na magawi sagyang kaya Syawal. Paman na may pusagyang kaya Ramadan insyaallah na suka pamuasa ko Syawal sa namagawi na padanang sagyang koto sunnah sa ayat na dalil nagyang koto hadithu Abi Ayyub al-Ansari api teruyana miyan nagaganatigian ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi teruno Nabi tanwa Muhammad man sama Ramadana thumma atba'ahu 6 min Syawal kana kasiyami dahar sa dun sa tao pamuasaan yan sa Ramadan. Mamuasaan ko Ramadan oriyan yan na tiundugian sagyang ko tuwa paman na Syawal sa namagawi. Namagawi po sa aniyan ko Syawal na aya lagi dia na tigo Nabi tanwa Muhammad na nagidukiya po sa aniyan nagyang ko tuwa sul usaragun. Naman nagyang ko tuwa kalayan ibalas. Kagi paman na susati man ro na tekapanwala sa makasapulo. Susati man ro na napaman na tekapanwallahu subhanahu wa ta'ala sa makasapulo. Na so Ramadan na ay kuintanian totalian na giyang ko tuwa paman na 8 sapulo ulan na giyang ko tumambu paman na namagawi ko Syawal na ay mambu totalian na 2 ulan na piyakang ginapa na 10 agu 2 ulan na gitu itigiw Nabi tanwa Muhammad asa din sa tao mamuasa ko Ramadan na tiundugian namagawi ko Syawal piyamuasan yan na sunna ako kumanian na lagi do piyamuasan yan nagyang ko tuwa sul nagyang ko tuwa saragon. Masyaallah miya kalala abalas. Antunay kadua sunna po saan nagyang ko tuwa kapamuasai ko gawi Arafah si ko kenaba mga kadia paman nagyang ko tuwa kenaba mika kadia matatagusiran ko mga darpairan kenaba lumyala kawa paghaj agi paman na kaluy tanubuan tunay kukuman agyang kuto kapu sa agyang kuto miyag haj. Yung gaya yaw mo Arafah nagi isukaw ko fatigitano aayap kapantaganon na ikasiyaw si iko Dhul-Hijjah. Tigo mga ulama aaya dalil nagyang kuto hadithu Abi Qatada radhiyallahu anhu pitro Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam siyamu yawm Arafah agyang kuto kapu sa iyo mga Muslim ugawi Arafah na ayad na ito nga kanon si iku Allah subhanahu wa ta'ala na April iyan nagyang kuto saragun na unaan yan nagugyang kuto saragun saragun na unaan yan nagugyang kuto saragun oriyan yan sama no to mga pagarian na duragun na April ang kaw Allah subhanahu wa ta'ala isa-isaw tugawi siyamu yawmu Arafah naman nagyang kuto balas paman na mala igira na ditano kay mulangan na mga pagarya giyang kaya mga sunnah mga puasa lagi dagyan kaya yaw Arafah na kailangan nakatutulikan tanwanan ipagisitan si kung mga ulama tanwan tunay kapkumanian na pamuasaan tanu kakanugunian nagyang kuto mga balas. Di ko mga ulama may pamangagiyang kuto udinas sumakapantagun ng kumiyag hajj minay kadi at tigitano fala yasayusannu lahu siyamu yawm Arafah na kanabon sunnah. Gitinudan tanwa sa kaapkedi. Alhamdulillah sumaga jamaami yedi paman nakapagalang kapamir kanon na sumaga jamaami sir kami miyunot sa katani maka tunay ini maka pumagpeda na miyakabayid tano dun sa payment siko mutawid. Sama na yan na ayabu da tano kabayid nagyang kutuwa tikitano ad na pagisi ang tunay flight tano
nasa mana yan ada ko pernah makasung sa agency banda mapita kag yuti pasadami agi ang kutuwa paman na ginawa yakan sa agency sa insyaallah na update na kan sa kanubu alhamdulillah matanto ko malay penalamatakan si ko Allah ka apya panagi paganay kaya balitan wa sheikh ugaid na malumada kalam ya kauno tarakatano paman na penganitan wa kaumanan kaupuna kauman isa buna miya 20 naman to 10 agu siyaw sama na ya di matan walhamdulillah ipunalamatakan to si ko Allah sagiang ko to paman na taufiqian nagu paman nagiang ko to sarig mga tunganayakan sa kiya unutiran sagiang ka iya haji insyaallah penganitan si ko Allah miram paitanuro nah tigo mga ulama agiang ko to miyaga haji nakanabong sun nagiang ko to kapu sa inyan si ko yaw mu'arafa ayno to kagi matang ko na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miukas kaniyan sagiang ko to kaya paghajian si ko yaw mu'arafa wan nasu yanzuruna ilay nasukun sumanga tawa miunot ko nabitan wa Muhammad mga sahaban yan na pagilay ni ran sunabitan wa Muhammad sagiang ko to kaya bukan yan antunay hikma wa gamatan wa Islam natigo mga ulama liannahu aqwa lil hajj na paragyang kutua paman na mga naikadi o di na naik na makababugur agyang kutua mga lawasiran sa giyang kutua simbiran si iku Allah subhanahu wa ta'ala naguyang kutua diran di kapamangni si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutua yawmu arafa ka aya pinakamala o di na mapi amal sa giyang kutua yawmu arafa kaukuf sa arafa nagyang kutua pangni si iku Allah subhanahu wa ta'ala ipuun din itong mga pagariya sa giyang kutua paman na kaumawa katua luhur na taman sa giyang kutua kasadip walungan na kailangan na giyang kutua tao na hindi mamangani si iku kadanantan wa rabbul alamin nagiyuti paman na sunabi na piyak ilay niya si iku mga tawa mas saralabi sa giyang kutua paman na miyukot sa arafa mga kadia paman na makabukasiran kaaniran na matayod nagumasya pagiyang kutua duairan nagugiyang kutua simbiran si iku adenantan wa rabbul alamin nagid ni kaya pakalang kapamerkano ron alang-ulangwan nanay kadi aubat kanu pamukol ando din ni kapaka kaumaw wakatwa luhur na napaman na tumapanay tanu dua tanu taman sa mau maagyang kutwa waktu maghrib kaswallahu subhanahu wa ta'ala na tatarimaan yan supang ni mga tao sa Arafa nagugiyuti paman na alungan ang miya kadagdagal apa kamaradikan wallah si iku mga orip niyan ay katulong mga pagarian na siyamu yawmu Ashura. Paman na sukapu sa isi ko, gawi iya Ashura. Paman nagyang kaya yawmu Ashura, nakatawan tano panagyang ko to kapsagadian, ay mambuwa dalil, nagyang ko to inipakaisis ko nabitan wa Muhammad, agyang ko to makapantag ko kapamwa kapu sa iko yawmu Ashura, na aya inisumbago nabitan wa Muhammad na ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanatan lati qablahu, na paman na ay pagitunga kan natigyan si iku Allah arap na kan si iku Allah agyang kutua kapu sa iku yaw mo Ashura paman na Aprila kutawag yang kutua paman na saragun na unaan yan sama nuto na saragun na Aprila ang kaw Allah subhanahu wa ta'ala digo mga ulama sunna panagyang kutu kapamwa sa isi iku unaan yan paman na unaan yan agugyang kutu gawi tunay ini agaw iya paman na unaan yan, nag-urian yan. Sama nuto na suyaw mo Ashura na ika-10 na pusaan tanwag yang kuto siyaw nagugyang kuto ika-10 aguisa. Sama nuto na aya ka pamuasaan tano na 1911 nagyuti paman na sunna tigo mga ulama. Aya dalil mamu sa kababalini na sunna na tigo nabi lain baqitu ila qabil upamu abu at tigo nabi kapaman na kiraut ako pansagyang kuto kuma aragun laasuman na tasi na paman na pemuas anak ang panagyang kuto ikasiyaw kagisuyaw mo Ashura na ika-10 ikadua panakatarong yan at tiga na sumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu khaliful yahud tigo nabitan wa Muhammad po sa inyo agyang kuto sagawiya unaan yan agugyang kuto isagawiya orian yan na supakan yung su Yahud kung kita diran di kapu sa isi ko yaw mo Ashura. Ina ng mga pagariya, panginitan ko Allah,
amya kasi nabuta agi ang kaiya sunna akapu sa iko yaumu Ashura agi na ni katalo. Ay kapat mga pagarya nagyang ko tuwa kapu sa iko alungan na isnin nagugyang ko tuwa alungan na kami si iko uman isa ka pito gawi isa ka padi na tigitano 1 week na sun na agyang ko tuwa di kapu sa iko alungan na isnin agus alungan na kami sa pano diniwayaw basta si 1 week na napaman na sualong ano na kamis agus sualong ano na isnin na sun na agyang ko tuwa di tanoron di kapu sa na suma mabubaya sa balas amala nagu mga barapwasa nagi mapiapus aniyo kasunna. Aya dalil mamu nagi ang kuto hadith wa Aisha radhiyallahu anha kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yataharra siyam al-ithnin wal khamis. Aya ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyang kuto adi niya di sebenaran makapamuasas kanyan ko alungan na isnin nagu su alungan na khamis nagu aya katruyan aya mi alu niyan sa hadith tu'radul a'malu yawmal ithnin wal khamis fahabu an yu'rada amali wa ana saim na ipnay katigo nabitan wa Muhammad agi ang kuto mga amal si iko alungan na isnin aguso alungan na khamis ipnay ipurus iko Allah agi ang kuto mga amal o mga oripanian mga tao mga manusia na ayat tigo nabiya kabayakan nagu kebebayan akan ami puro agi ang kuto amalakan na sa kanatigo nabitan wa Muhammad na di ako dipusa yuto di ka pamuasaw nabitan wa Muhammad apaman na umangkon alungan na isnin nagu alungan na khamis na ipuro agyang kuto mga amal ipnay kagyang kuto amal o mga tao si ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya sa manen ay na oras tano na 11:53 miya kaganggan sa oras na pamakutan tanwagyang kaialam boon. Ay kalima sunna adyun di kapu sa nagyang kuto asyamu thalathati ayamin kulli shahr. Sipman ko isa ka isaulan, yang ko to saulan na sunna agyang ko to telugaw iya pus ano no taw. Paman na uman saulan na adna telugaw iya ding kaun di kapus saan. Ayo dalil lagi ang ko to katro unabitan wa Muhammad si ko Abdullah ibn Amr. Apaman na tigo nabi ko Abdullah ibn Amr ya Abdullah ibn Amr sum min ash-shahri thalathata ayyam fa innal hasanata bi asyri amsalha wa dhalika mithla siyamid dahr. Tigo nabi ko Abdullah ibn Amr tiga na pusa ka si iko uman saulan na telugawi o di na pamuwasain ka so telugawi si iko uman saulan. Tigo nabitan wa Muhammad kagigyan ko to mapya na tekapan Allah subhanahu wa ta'ala sa makasapulo. Na ayat tigo nabi bala soto na lagid uding ka di kapu sa anagyang ko to suldu saragun. Suldu saragun. Gina ni paman na kapya nagukala ibala sa agyang ko to kasya pautaw ko kapusa ko telugawi sa agyang ko to paman na telugawi pumuasaan yan ko saulan aya balas yan na upama ko masisya putaw na din yan di kapamuasaan agyang ko to agyang ko to saragun. Ikadua dalilan nagyang ko to hadith Abu Hurairah radhiyallahu an apitro yan ausani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalath. Tigu Abu Hurairah ini wasiat rakan ini ada be israkan atigian o ginawa iya kana sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kaayat telwa wasiat. Anton agyang kaayat telwa wasiat na tano den tanwai. Agyang kaayat telwa wasiat o nabi si ko Abu Hurairah sallallahu radhiyallahu an. Aya paganayro na tigian nagyang ko to asyamu thalathata ayamin kulli shahr. Sukapu sa utaw sagyang ko to paman na saulan sa telugawi. Apaman na siko saulan na ayabu apaman na pu sa nakaon na telugawi. Ikadua wasiat yan nagyang ko to sambayang dua karakaat sunnas iko waktu duha. Agyang ko to tigitan was salatu duha na wasiatan unabitan wa Muhammad iko Abu Hurairah radhiyallahu an. Na ikatluwa wasiat yan nagyang ko to kasumbayang sa witer sagyang ko to ada penakaturuga sagyang ko to ataw. Yagaya sambayang awiter na uban yuaya dindirainon. Nagusiapan ni wagyang kaya sambayang awiter katantud na ya ko malaiki pantag nagumalay arga si iko muslim agyang ko to kasisyapan yan.
Oromana na kamu aya wasiatu Nabi Tanwa Muhammad si Abu Hurairah na telu. Paganairo nagyang koto kapamuasa sa telu gawi ko uman saulan. Nagu ikadua na kasembayang sa salatul duha. Ikatelo nagyang koto kasembayang sa witir. Kasembayang sa witir. Tigo mga ulama mas mapya, agyang kana na telu gawi iya pusaan si uman saulan. Na sunagyang koto siip kipantag sagyang koto ayamal bid. Ayap mutuan mo sa ayamal bid. Na uman ika-10 agu telo, ika-10 agu pat, nagu isa ka, ika-10 agu 5 si eko uman saulan. Uman saulan, naguginan na paman na ulan-ulanan Arabic. Na ba ulan-ulan na paman na English kapaman na Arabic kapagilin tanong kagi sulan. Ging ira 10 agu telo, 10 agu 4, 10 agu 5 na gyang koto atigitanoa miya ka sinde wagyan koto ulan. Yuti kaya betulong sa ayyamul bidaya mananian na maliwanag agyang koto kagagawi sabab sa agyang koto paman na kaliwanag agyang koto ulan. Kaliwanag agyang koto ulan. Aya dalil lagi ang kuto hadithu Abu Dharrin radhiyallahu anhu pitero Nabi Tanwa Muhammad. Man kana minkum saiman min asyhri falyasum ats-thalathatil bid. Sa tawar tigu Nabi Tanwa Muhammad pederkano pemuasaan yan nagyang kaya telugawi iko saulan na pamuasa inian. Kauto pamuasa inian. Sagyang kuto paman na ayyamal bid thalathil bid. Nagyang kotua tigitan wa 10 agu telu taman sagyang kotua 10 agu 5 si iko saulan ayay ka ng mga pagariya sunna kapusa nagyang kotua tigitan kapalepas anto nagyang kaya kapalepas kapamuasa iman to na pumuasa ka na mapitan na paman nambuka ka nagyang kotua man na pakatalundugon na pusa na ka nagyang kotua man na pakatalundugon na buka ka. Ginanati ko mga ulama isawmun yawm wa iftaru yawm. Paman na pusa ka imanto na mapita ng buka ka na pumuasa ka man sa ikadua. Tigo mga ulama ginani pinaka makalalabi sa giyang kaiyason na kapamuasa. Yang ko alam ko lumialo itanong nagi pinaka kebibayanon wallah nagu makalalabi sa giyang kutua paman na sunna kapamuasa. Sunna kapamuasa giyang kaya tigitanwa pelepasan kapuasa. Ayat dalil nagyang kutu akaturo Nabi Tanwa Muhammad afdalus siyami siyamu Dawud alaihi salam kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Ayat tigu Nabi yang makalalabi puasa na su puasa Dawud alaihi salam asukun su Dawud alaihi salam na ayat kaya pakalabi agyang kutu puasa niyan nagukiya bibaya iron wallahu subhanahu wa ta'ala na ayako na ukitiyan ako kapamuasa, na pumuasa kaniyan ako isagawi, o di na sagawi, na buka sa giyang kutua pagkatanudugun agawi, na giyang kutup mana ikatalugawi na pumuasa. Yuti paman nati gitanwa kapusa, pelepasan, nagupaman na kaalatan na puasa. Wahadha min afdili anwa'it tatawu, nagina ni makanalabi sunna puasa. Mga pagariya ay ikapito sunna sudiron di kapusai nagyang kotoa siya mo syahrillahil muharram na sukapusai o mga muslim si ko ulan-ulan wallah aya ulan-ulan wallah na su ulan-ulan muharram. Yang kaya ulan-ulan muharram na aya kaya pa kalabianan ulan-ulan na ginambu ipaman na ulan-ulan mini sandiron o di na paman na misusumpato nagyang kotoa. Ingaran wallah apaman na sahrullahil muharram. Way, paman na ulan-ulan wallah, ginan su ulan-ulan muharram. Na aya dalil mamusagi ang kutu hadiyo ni kapusai. Nagyang kutu hadithu Abu Hurairah radhiyallahu an. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalus siyami ba'da Ramadan, sahrullahil muharram, wa afdalus salah ba'da al-faridati salatul lail. Ayat tigo Nabi Tanwa Muhammad makalalabi kapamuasa. Uriyan o Ramadan nagyang kuto kapusai o paman na o ulan-ulan muharram ulan-ulan nanan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa lagi diya na tigo Nabi ayam makalalabi sambayang uriyan nagyang kuto mga sambayang mga farado na mga sambayang ko mga kagagawi
tanaw ang mga kagawi. Gina ni paman na hadith nagukari na apaman na sunnah agyang ko to apaman na di ka po sa iko ulan-ulan muharram. Aya last mga pagariya kate mambu amiyaw magyang kaya oras tano sama na aya oras na 12:01 na ayalas agyang ka ayalas apugusahin tano sunna agyang ko to adiyo ni ka po sa nagyang ko to siyamu tis'il hijja nagyang ko to kapu sa itano sagyang ko to siyaw gawi si iko dhul hijja. Ipo na kadun sagyang ko to paganay gawi once iko dhul hijja na taman sagyang ko to ikasyaw. Digo mga ulama pagpuon sagyang ko to paganay gawi ko ulan-ulan syahru dhul hijja. Dhul hijja at tigtano nagu mulimpo san sagyang ko to ikasyaw. Ikasyaw ko dhul hijja yaum tasi aginan so tigtano uqufu bi Arafah. Aya dalilanan nagyang ko to arangkom katru nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi alunya nagyang ko to makalalabi ang mga amal paman na pagamal no tao apkipantag sagyang ko to asharatu dhul hijja 10 gawi sagyang kaya dhul hijja tigu nabiya ma min ayyam al amalu salih fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al ashar tigu Allah adapan ang mga gawi sugal bukun amapiya na baniya nakalawan yagyang kaya paman na mga galabag amapiya nagugalabag ap kububayan wallahu subhanahu wa ta'ala gayas inya di manggalabag sagyang kaya sa pulugawi paganay si iko dhul hijja wasawmu min al amali salih na suka pamuasa na pagsagyang ko to amal mga pipiya makalalabi dinggalabakan utaw paman na sagyang kaya asyara dhul hijja nagukububayan wallahu subhanahu wa ta'ala mga pagari alhamdulillah miya pasatan wagyang kaya usayan tanong imanto paganayro nagyang ko tuwa kada kabayad ko bulan na Ramadan na ikadua piago sa itano nagyang kai mga sunna sunna akapusa walo timananan agyang kananami alitano insyaallah na itundug tano ron amay kapakaya amay ko magaan din sa Maghrib anta aka kasumbayangan sa luhur naino ka paman napakatukaw ko sa kanubo uwan to na ipaman na kasumpati tanoron kasumbayangan sa luhur anta ka paman na amay ko mag-andun so iftar mga pagari inutanwaya di panabnar ya mapasad tano kada tanud mapasad uway na agi so paman na programa tano ad na premium niyan so tigitano so pagkakuwas iko paganay na magantano sa 2,000 so ikado na 1,005 agi ko to ay katalo na 1,000 adam paman na magantano sa mga raffle insyaallah magantano sa uman isa na 500 saya tanong butama na insyaallah gyang kaya live tanom yaw mamamuswak to maluhur an makapreparado sa mga dato sa gyang ko to kasungiran sa masjid lagi dia naman muna an makapreparado sa mga bai o kapsumbayang iran sa wakto luhur salam sa gyang kaya mga pagaritano miyaw risirang ko na lagi di Princess Haji Tahir si Zairin Marsar Jinsil Dumdum si Ummu Muhammad Hamdan Linindingan Hamdani mga pagaritan mga bangsa tanong sa Pantawaragat salam rakano si Namira Magundakan Mailaw gaya pagarikan na si Naufil Sarip si Turing Suyabal Injil Ihsan Magumnang Abu Ilham Wahambali way salam rakano mga bangsami sini kaabuat min subuat ayong ubiya si Bapa Maro si Ashima Umar Magundakan Sadik Udal daya muna subu-subu kaya di pagbakasama na ya agya kaya mga pagaritan sa Uman Nizwa Masya Allah sini matatago sa Uman salam rakano sana mga bangsa tanong sa Uman tigitan wa daula Uman way Masya Allah sa depanan na nadarpa Samia bint Maryam salam rakano sa Uman lagyan na sa mga bangsa tanwa si Isa Kuwait way Al-Nur Piang Paingko Limpaw Junaid Munawara
Si Junaid, salam alim, salam rakanusan, jam Guljano. Siti Hania Sarip subuh-subuh, salam rakanusan. Gaya mga bangsa tanong sa Cagayan de Oro, salam rakano. Way, adun pa mga bangsa tanong sa Tacloban. Way, Tacloban na salam rakano, Saldi Salik, Muhaimin Anwar, Raisa Datu, Rafi Bala. Agi kaya mga puno na salam tanod na yan, na si Tano Butumana, agi kaya live tano, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.